Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Hala! Kisi ikaw sa kumamo! Kay happy man si Papa. Namawi lang ko sa akong pagkuwang ga. Huwag kay pagkuwang. Ako ang may pagkuwang. Kaya dili ko makahatag nimo sa tanan. Pero gibuhat mo ang tanan alang nako. Og sobra na kaayo ka na. Ka, Og hinaot pa unta nga kung moabot man ang higayon. Nga makasaha ko nimo ka. Hinaot pa unta nga mapasaylo pa gihapon ko nimo. ha? Kasi, nga, lain na ko na ito kasulti ako. Nga no di, may saday ka nga nabuhat na ko. Amy? Ha? Ga, Sulti ko na ko tinuod. kung ano naman, makadawat ka pa ba nako? Ha? Kung usa ni mga adlaw, imong masayran nga nakasaha ko nimo. Mapasaylo pa ba ko nimo? Ga, Oh, Dave. bisan nun sa kadako. Kung mangayo kag pasaylo, andam ko sa papasaylo nimo, Amy. Bisan manlaki ko. Unsa? Di mo ka na mahimo. Ngano nagasulti ka? Kaya kung manlaki ka, dili ka musulti. Imo ra nang ihilom. O di na nimo buhaton ako. Di ba kay mahal ko nimo o ang atong anak? Dili ka makatugot na mawa mi nimo, di ba? Oo, husto ka. Naibaw ko. Tatay, awan na napas. Sakay na si kita. Oh, ato parahon, aron nga makasakay na ta. Basin pa. Yay! Sakay na si ako sa bus. Yaag na si ako sa syudad. Yay! Salamat ni Mama, makalaag na ta. Yay! Pagdali mo. Sakay na ta. Oh, una mo dire, Daylin. Ga. Sige. Ay, yay! Sakay na si ako, Pas! Ato na si ako! Yay! Hoy, ay, mauwaw ta sa mga pasahero. Naignoy ang taong atong anak. Kaluoy. Ali nak, sabak ni tatay. Awa, tatay! Awa, tatay! Oo. So, ang kamot ha, dili igaw sa sakyanan ha. Sige ka. Mahabilin kita. Ano mabiyin man? Kay maygo sa ikasugat natong sakyanan. Mao na nga maputol. Busa dili gid gawas-gawas ang ug ang kamot. Kung musakay ha. Istorya-istorya lang, tabi-tabi lang. Way gawasay sa kamot ug uho. Kaluoy sa kumbana o kanaka. Oh, dalawa nindo kayo. Wala sila masayod kundi indikan ang kwarta nga akong ikasto karon para Oh. nila. Puta eh. Pasaylo ako ninyo, Dave. Nanawag na sa siya. Ga. Imurog cellphone? Oh, Oh. Imo lagi nang gi-silent. Wa nimo tubag ah. Ang imo gyapon kauban? oh, samo kayong bayuta, eh. Sige pamugos nga, makiglaag ugma. Mananghid ko nimo. Akong gibalibaran, uy, kay, pila na ba ko kaadlaw nga, wa makauli sa bahay. Mao nga, bahala ni bayutan ni, uy. Sige pangangin sa ihang rampa. Ikaw tingali ang pinakasuod niya sa inyong gitrabahoan. Oo, ako. Mao na nga ikaw sa dang agnihon sa pagpanglaag. Gani, samo kayo, uy. Kusniton ko ginimbugan ining bayuta ugma ba? Tatay, yung tatay, oh! Yung tatay, oh! Yok. Lok na, yok ka karon.
Katuog na bi, samtang layo pa ta sa syudad. Ano sigig tabi diha. Dere. Kidiging bata oh. Kung wa maduol sa syudad, dili matuog. Sa terminal na ako sa Pukaon. Oh, nagkatuog mo sa din si Amy. Oh. Bisan ka po'y kaisagikan sa biyahe din eh. Pero mas gipili paghapon niya nga ilaag kami si Inday. Salamat ka. Oh. Nahinanok kit siya. Wa siya makabantay nga nagsigi og vibrate ang iyang cellphone. Nga iyang gikuptan. Kamahalo na yung cellphone na eh. Lagi panghatag lang. Lahigit kong kwartahan. Oh. Diyos dahil pangan sa ihigala nga bayot. Huwag kauban sa trabaho. Kaya maumani naka-register. Ga, gitubag na lang tanan mo aron nga mahunong na sa pagpangulit. Ayun na. Kaslaway, uy. Ay na ba ta? Doon na ta sa terminal sa syudad. Dili na traffic kay dali raman tayo naabot. Mas bahay noon. Makalaglaag itag maayo ini. Huwag yun gyapon niya tubagang akong tawag. Buiset. Palugit yun ang bayhana da. Huwag man lang mahadlok na mahimong taktakon ko siya siyang trabaho. Ug bawian ako sa tanan. Unsa ka kung buhaton ko ka na. Ug sugdan ako sa gihatag ko niyang credit card ang pagbawi. Tawagan ako ang bangko aron i-block kini. Ilin, anak, mata na. Ni anak ta, abot na ta. Gina. Sige, kung di pa ka mo mata, biyaan ka namang tatay ni mo din sa bus. Na, saka dyo kag balik pa ulis ato ron. Katultol man ka. Hindi ko. No. Mata na lagi. Dali na. Mata na ba? Ang kukos tatay. Ay, di magpakugos si tatay. Uy, kay bugat na ka. Kapoy na kay kang kuguson. Ug dili malingaw si tatay kung magpakugos ka sige. Mong ali na. Manaog na ta ng inyong bus. Ay. Na, dili ka. Ang tanah-tatay. Kita rin mga on. Sa katong-katong ganahan nga kanan, ha? Katong ni fried chicken, tay. Nga na ay fries. Oo, katong. Sige. Ano si ikaw tatay? Ato na kita. Lagi. Lagi. Nag-awa lagi ni bata, oh. Katok sa utok ito si Sosette. Maswell pag una-una na ko. Uban ko mag-shower. Ibiyaan na ko sa hotel room. Gusto na ko na siyang magkabaw sa kong pagbiya niya. O pag sukat mahitabo nga siya gibiya ang lalaki. O na-insulto siya sa kong gibuhat. O nga mibaos. Stupid. Asip ako ang malkansi. Tawagan ako balik ang numero ni Amy. Di tayo kahunungan. Hangtod nga tupagahon ko rin mo. Huwag ko matagpaw ni mo, Amy. Busa dili mahimong likayan ako ni mo. Oh shit. Gi-off niya ang iyang cellphone. Shit. Gi-challenge ko na yun ipayana na. Tininuod man tingali itong iyang pagpanluod kaganina. Oh well. Kinsa basay, dili masuko. Kung masayod nga may lain kong gikaubang babae. Samtang nag-uban sab kaming duha. Shit. Kinahanglan ko siyang ama-aman.
Mulahos ko sa mall. Magpalit ko og irigalo alang niya. Usa ka butang nga lisod kayong palibaran. Bisan nagsuko ka pa. Anti-credit card. Bitaw no? Wa pa to na ko matawag yung bangko. Should I cancel it or not? Hoy, Ha? hala kang bataa ka ha. Murag dili bata imong anak gao. Kusog kay nakapanug-ab. Busog ka? Excuse me. Busog? Busog ayo. Ang bahay pa din si Mama sa ako toy dito sa Jollibee. Thank you, Mama. Thank you, anak. Uli na ta ha. Nag-thank you naman ka. Ay, dili pa. Bahay pa talaga. Ingon ka. Okay, sige. Ato na ta dito, oh. Muo na ta dito. Kaya may palit ng pasab ko para ni tatay nimo. Ha? Uy, ayaw na eh. Inyo lang. Wala ko'y labot. Dili mahimo nga kami rang duha ang magpalit-palit og among butang. Kinahanglan nga palitan tasab ka. Dali na. Ayaw na lagi. Mahurot ang kwarta ni mo. Kamala ng relo, ha? Dili lagi. Salig na ako. Mahal kayo na. Mas mahal ta ka. Ako, Mama. Mahal sab na mo si Inday. Hey! Okay. Bayaran ko na yung napilian akong sing-sing o kining relo ga, ha? Diya lang sa mo. Mahalon nga relo alang ni Dave. Og usa ka mahalon nga sing-sing. Kini. Maklaro na nako kung tinuod ba ang imong giingon, Josh. Nga mas dako ba og sud kini maong credit card nga imong gihatag kaysa usa ka tuig nako ka sweldo. 25,000 nga relo. Mao ka na ang pinakabarato nila din hini maong shop. Og usa ka 30,000 na sing-sing. Makita ta karon kung tinuod pa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!